Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Oh, sige. Lingkod mo duwa. Oh, doon natin sabutan. Unsa man atong sabutan? Bitaw, boss. Bahin kini sa musoleo nga bag-ong gisiminto. Unsa man ni boss? Karong gabi atong lungkabon ang maong musoleo. Unsa? Unsa? Oh, manglungkab tag mo sa Leo? Wait, gusto ba ko sa kunabati? Hosto kayo, Melchi. Pinilisab ko, hindi ka makuyog. Imo naman akong assistant, mukuyog ko, uy. Di mo mahadlok sa menteryo o gabiin dako? Labi na karon nga doon ay namatay dito? Mas mahadlok og tao kaysa patay puldo. Og aya ko pakit ang mahadlok ka. Kay imong trabaho nga bantayan mi. Boss. Nangutan na raman ko. Menteryo ko ng atong atuan. Di na makababag na tong kalabira des misteryo Excited ko. Kuhaan ako video ang atong buhaton, ha? Sure, pero dili ka mo-mention ha og unsa nga minteryo ha. Why mga ngan nga mogawa sa audio? Sure. Way mga ngan. Gawas pa. Magbunat man mo, diba? Dili mi magbunit. Mas maayo na magbunat mo. Anong pagpuno sa misteryoso niyong buhaton? Dili ipakita ang mga pansyon ha. Og kung kinsang musuliyo ang lungkabon, mao ra gina siya. Okay. Yes, sir. Waingan sa tao. Waingan sa musoleo. Ay, salamat. Nakaulit na kita, bay. Salamat nga may nakuha gitang kasayuran ni Noy Berting. Ang pangutana, kung kinsang adunahan nga nahimong agaw ni lolo nimo sa mubong panahon. O kung unsa man ang ilang gipabuhat sa imong lolo. Ato ka na mahibawaan sa umaabot, abay. Kinahanglang timan-an ang tanang gisulti ni Noy Berting. Nakatimaan ko. Gingan lang ni Lolo og multo ang negosyanteng wayngan nga hilom nga nagsweldo niya. Og nakasa ang imong lolo, maong gianam sila og patay. Kinsa mo kang nasadaan ni Lolo, no? O Mao ni pangutan na. kung dunay kamatay nga nahitabo, klaro na lang nga ang agawon sa imong lolo nga multo ang kriminal o giapil si lolo nimo. Oh, gusto ka? Posible nga nakasa si Lolo sa iyang sikretong amo. Mao nga, gipatay ang iyang mga kaubang sepulturero. Ang pangutana, unsa man kaysa sa imong lolo? Mao ka na ang kinahanglang matubag. Okay sa may matubag? Aw, atong pangitaan og tubag. Naa sa menteryo ang tanang mga panghitabo. Sige. Unsa man itong buhaton ron? Bantayan ug maayo ang menteryo. Okay. Flashlight, maso, martilyo, silsil, okay na. Magdata og simento og hollow blocks. Ato ning tabunan og balik. Boss, Hmm. niya na ang ubang gamit sa pagmasag simento. Mayo. Sige. Ibutang na diha. Mudayon kita sa paglungkab sa lubong sa mga alkira, boss. Boss, aray. Pag-isi ng kwilyo na ko, boss. Di makasabot sultihan. Imo pa mga balik-balik og sulti. Naniguro lang, boss. Manglungkab ta og lubong. Og karon ng gabi humas pa ni hapon. Manglakaw din ta sa lungsod. Adto ta magpalabay sa oras. Aron ang atong sakyanan gikan sa lungsod. Okay, boss. Nasuda na sa kong utok, boss. Mayo. Doon sa bakal man lang. Excited ra kaayo ka. Musamot ka nagkahadlok sa dito. Okay na ko, Milchi. Uwa na ko mahadlok. Oh, nayo hinoon nga wala ka mahadlok. Kana ba? Dili maghadlok-hadlok. Kay gwardya ka. Sa pamilaing sud ining kaban ni Lolo. Bay, unsa daw
oras sa magbantay sa sementeryo. Alas 10 ta musud. Abay, Ya, asan ta magpundo? adto ta sa musuliyo sa mga pater. Unsa? Tanpang, nganong ato man ta magpundos mo siliyo sa mga pater? Ganahan lang kong magsusi ini, abay. I-check kung kinsa mga namatay dito. Ha? Sige. Magkaha. Bay mikmik. Mm. Nawa, kani ba? Tanawa na ko ning mapa nga niya sa kaba ni Lolo. Nga naman, unsa may naaana? Naa ang tanang mga pantyon, mga musuliyo. Pero, wa man maapil diha ang musuliyo sa mga pater. Hoy, Poldo. Kalma lang. Samtaang ka eh. Giyarok na ni mo ng butilyas beer. Ginervyos ka, dong? Wa man, lami lang kayo ang bugnaw nga beer ba. Murag mo suhot pas tutunlan. Hoy, Pinawa. Mahubog na ka na yung inom-inom, Liab. Dukdukon ko yung hubon mo ba? Ay kumalaka, boss. Hindi ko daling mahubog. Kada mahubog ta, depende na nas kadagan sa imong mainom. Basta, kalma na diha. Kalma, good. Unsa ka man. Ay, kalimot ha. Ikabi, tigdok-dok ka ng siminto. Oh, sa mga ang mag-ako. Agawon ko nimo. Sige, last na yun na itong botilya. Maadon ta sa sementeryo. Ngano ka nino? Naa ang tanang musuliyo. Pero ang ilang musuliyo nga sa mga pater, wa iapil ni Lolo og butang dinhi sa mapa. Basin kun wa pa ng musuleyo sa diyang gibuhat ng mapa sa tanang lubong sa sementeryo. Posible sab. O kining panaptong itong, kini ba? Unsa man kay gamit ini? Nganong gituguan man apil ni Lolo? Kaya mga costume niya sa Halloween. Gamit tingali na niya sa una sa bata pa siya. Masin? Yan na to. O kayo og maayo ang kaban eh. Nalakaw na ta na. Adto na ta pupisto sa menderyo. Magdatag banig. Oo. Maghigda-higda tayo babaw sa pansyon. Maayo kay hayag ang buwan. Unsa man ka, Poldo? Okay pa ng utok nimo? Okay pa ko, boss. Poldo, apo magikas na matay ninyong apuhang ungo. Unsa man, nakakita na kasi mong lolo Pilo nga milupad? Wa pa man. Di man na magpakita mga ungo kung manglupad na sila. Maubitaw. Sige, pakos kayong pagpadagan. Excited na kayo na nga. Makasood sa musuliyo sa mga alkira. Mingaw naman kayo ng sementeryo. Abay, Mikwik. Muram nung kung nakonsensya. Ano naman bay? Nung nakonsensya man ka? Kuan ba? Nakabantay mo kita nga doon yung mga tao nga gustong musuod sa gate. Dinhi sa menteryo. Sa milabayng gabi di ba? Tuod, no? Pero, wag na ito madlunga. Kung nahibaw pa tingali sila nga doon ay tao din di tingali sila unta mo dayon og suod din di ba? Bay dyan posible nga patay ng daan ng tikuang sa dihang ilang gihatod din, Ha? Doon na may cases nga ingon ana, di ba? Patyon sila yung dapit, unya, ilabay sila yung dapit. Husto ka. Pero, nga nung dinhim gud sa menteryo, ilabay ang tiguang. O katong batang lalaki. Aw, kana bay. Di gyud na nato matubag. Dili ka konektado rang kamatayon sa bata ug sa tiguang. Ha? Di tingali, uy. Ang bata nga gilabay dito, gikuhaan man to kasing-kasing. Samtang ang tikuwang, wa man. Ipatay raman to siya. Makapahibungon na kay ba? Nianam dito sa musileo sa mga pater. Tuod. Baytan awa. Hmm. Mura man og bag-o lang yun yung gihimo ang musileo sa mga pater. Gusto ka, boy? Usa pa gani kapatay ang naadi sa sud, oh. Tagpa akong basahon ang lapidaha kadiyot.
Conchita Pater. Conchita Pater? Uy, ang inahan man ni Lindo. Oh. May tao. May musulin sa dinis misteryo og gabi. Muna ka ng kriminal bay. Nibalik ka siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!